Hingpit ang iban sa lalawigan sa Sugbo ang pasod sa pagpasod og mga baboy gikan sa tibuok Mindanao kinul sa pagpatuman usab sa kaso sa African swine fever didto sa Davao Region. Ani ang report. We should continue to keep Cebu ASF free. Giklaro sa gobernador nga Huwebes pa mo epekto ang iyang executive order aron aduna pay panahon nga makapangandam ang mga dapit sa Mindanao. 90 kaadlaw nga ipatuman ang ban. Gawa sa Davao Region nga gipatuman ang indefinite ban tungod kay naa na may kaso sa ASF. Tinguha sa gobernador nga dili makatabok dinhi sa Sugbo ang kagaw sa African swine fever. Samtang ipatuman usab sa gobernador ang indefinite ban sa mga baboy ug mga commingled products sa Luzon tungod sa padayon niya kaso sa ASF. Sa all the rest of the regions in Mindanao, that will be for 90 days. Gitigom sa gobernador ang mga ahensya apil na ang anaa sa hog industry aron masiguro nga dili mo mahal ang presyo sa baboy. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.